Siya imong katimbang. Tang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Magpapili ang pulong mo, dili mausap-usaan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalipon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butan, ang pulong mo gamhana. Nagtudlo sa tanan, katawhan mo gianda. Kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Tanim mo, Jesus, way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko.
kalisdanak mga problema. Adonay panahon. Mayong buntag, mayong pakig-uban na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan. Ako nagtuo nga ikaw ako na at kanunay sa panalipod ug pag-atiman sa Dios. Panang Dios nahigugma. Sa ato nga pagsugod sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko, ato ning sugdan ablihan sa mga pagtaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo sa paglitok og mga pagdaig pagpasalamat nga maoy gihulat sa Dios sa kinabuhi sa mga tao nga nagtuo kaniya. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga maoy nagatiman sa tanan nga mituo misalig kanimo sa tanang mga tao nga imong higugma. Mapasalamaton kami nga padayon mo kaming gitagaag kadaugan o kalampusag panalangin. Walay nakulang sa among pagpuyo sa kalibutan tungod kay ikaw ang Dios nga nagtagbo niining tanan. Imo kaming gitagaan og kalipay, kalinaw ug nabati namo o Dios ang katagbawan diha sa among pag-alagad kanimo. Kay nabati man namo o Dios ang imong pag-uban ug ang imong pag-amuma sa matag usa o mga panahon nga imong gihatag ipasinati kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo, pagpangulo kanamo. Imo kaming gipanguluhan sa mga pulog mga mensahe nga magdala kanamo sa kinabuhing way katapusan. At imo kaming gitagaag kasing-kasing nga matinahuron matinuohon sa imong mga pulong dunay kadasig usab sa pagkinabuhi niini. Usamahan nagpasalamat kami nga padayon mo kaming gilig-on o gidasig nining katapusang mga adlaw. Padayon mo kaming gipahinumduman sa mga butang nga angay namong makatunan o tinguhaon samtang kami naghulat kanimo. I-bless na usab kami sa among panag-uban karon. Di nang imong mga pulong nga mo'y among gikinahanglan mo'y among masamtan o maikinabuhi sa pagpuyo ng kalibutan. Nanginahanglan kami sa imong tabang tungod kay wala gid may mahimo, wala may kakayanan kung wala ka o Dios nga mag-uban ka namo. Among isalig itugyan diha kanimo nga among panag-uban. I-bless kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Diha sa imong gugma. Maayong buntag, maayong pagpaminaw sa tanan natong mga kigsunan nga nakasunod na sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Kumusta kamo niining kabutagon? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay kalinaw tungod kay ang Dios naguban kanato. Maayong pagiguban o good morning sa tanan natong mga kigsunan. Ilabi na sa ato ang mga kigsunan diha sa Tumunoy Moalbual Church. Hapit na gyud magkita-kita ta diha. Pizza 30 sa May. Pagkita-kita ta diha. Diin maghimo ta og mga pagpasalamat, mga pagpasidungog, paghalad sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Maayong pakiguban ilabi na sa atong mga listeners, followers sa ato ang FM station diha sa 95.3 diha sa Tanhay City, diha sa Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City, Negros Oriental. Maayong pakiguban og maayong morning kanatong tanan. Sagnaya ang mga tiil, punang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Aga ka ang mga kamot, sagnaya ang mga tiil, punang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Nagsaad ka nga kami mong usap. Mayong pagpaminaw. Salamat sa pagkamayo sa Dios sa atong kinabuhi. Samtang padayon ta sa pag-share sa atong programa, padayon sa nako isit ang kining ato ang gadget diri kay medyo dunay akong iusog nga kanapitaw music. Dawaton ko imong gasa bisan asa, o Dios maguban ka. Mayong
buntag no sa tanan, ilabi na sa ato ang mga kaigsunan nga nagpaminawan sa ato ang programa na naakaron sa nagkalaing mga lugar sa tibok kalibutan. Good morning, good morning. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka nato. Sa mga awit makalangit mga kaigsunan ato ni Tagalog pagtagad diri sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Okay, ato tas mga awit mga langit mga igsuon nga maoy magpahinumdum usab sa matag usa sa mga pulog mga mensahe nga maoy gikinahanglan nato sa pagpuyo sa kalibutan. Good morning, good morning. Mayong nga buntag, mayong nga pagiguban sa tanato mga kaigsuonan nga naa sa sitio Tubod, mayong buntag. Mayong nga buntag, mayong nga pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Ampang, sitio Linao. Sa atong igsuon, Brother Julius diha, mayong morning. Mayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kigsunan diha sa sitio Linao, no? Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsunan diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok. Ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Mato kita mga kaigsunan sa pagtumbaya sa ato ang mga kaigsunan. Nagsunod og mihatag ng mga mensahe diri sa atong panag-uban. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Sister Ginging Simpon, si Angel Andilong Baulan. Hello, good morning Pastor from Talay Ngun site asa maning lugar. Si Ginging Simpon matud pa, maayong gabi, maayong morning. Good morning Pastor, dalaygon ang buhing Dios nga kanunay magpatalinghog sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanang nagsunod sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pwede request awit makalangit Pastor dito sa cross lahutay. Lahutay lang. Salamat Pastor. Pagpaminaw, payong pakiguban, ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa nagkalaing mga lugar, no? Ni Amalia Dila Pinia, maayong buntag, og ni Ronly Campos Mangyao. Good morning, nagdamgo man ko sa manghod nga pastor, napatay naman siya gikan daw sa lake, daghan kaayo dala ay isda. Ako giduol pagtanaw nako sa sudlanan niya perting kadagko nga mga isda. Dunay mga buluhaton nga gikinahanglan nimong hormanon. Dunay mga buluhaton sa manghod sa imuhang pastor nga gikinahanglan nimong tagaan og pagtagad. O siguro ang manghod sa imong pastor suod nimo o niya nahimo nimong kaila o niya dunay mensahe nga kinahanglan nimong tutukan kung unsay mga buluhaton nga iyang nasugdan og imo nang tagaag pagtagad. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Numilin Alpuerto Katakutan. Maayong buntag sa atong mga igsuon diha. Og matud pa, good morning Pastor, God bless. Matud diri ni Numilin ni Roel Sanipa, maayong buntag ninyo diha Brad Roel. Ato igsuon nga nanuka diha sa Tumunoy, Moalboal, Cebu.
Mayong buntag, mayong pagpaminaw, ilabi na ni Gian Gomez. Good morning, Pastor. Good morning ninyong tanan. Kumusta mo nining sayo sa kabutagon? Si Gingging Simpron, maayong buntag. Hisel Balili Ganyolon, maayong pagiguban ni Pastor Dante Roes. Good morning, Pastor watching from Santa Cruz, Liloan, Cebu. Good morning ninyo diha, Pastor. Kumusta mo diha? Ang Dios magauban, magapanalangin o mga tagbo sa tanan. Maayong buntag ni Jocelyn Bagyo, maayong buntag Pastor Gideon. God bless. Teresa Midrano, maayong buntag Pastor Gideon og sa tanan from South Cotabato. Maayong buntag ni Divina Daitol. Good morning, Pastor. Ang sarap na pakiramdam na laging may mapakinggan ng mga wali. God bless, Pastor. Patuloy kang gamitin ng Diyos. Isa ka sa mga nagpapakalakas sa aming pananampalataya sa Diyos. Naway marami pang kaluluwa ang makakapakinig at mabuksan ang kanilang unawa sa salita ng Diyos. God bless us all. Salamat kay Sister Divina Daitol sa yung napakagandang pananalita sa ating programa. Kayo po'y pagpapalain ng ating Panginoong Diyos at siya po'y lagi niyong kasama kahit saan man kayo naroon or magpunta. Si Rizal, maayong buntag, Pastor, og sa tanan nimong pamilya. Maayong buntag sa tanan. Si Nilrim Dusil Yagni, salamat kaayo sa Ginoo. Bless next week to start. Maayong buntag, Pastor Gideon og family. Amen, no? Salamat kayo ni Sister Gingging Simpron. Matod pa, pa-shout out ko sa akong mga anak. Good morning to my eldest son, Idsel Mark Lloyd. Og sa my youngest daughter, Kimberly. Kumusta na mo diha, nak? Ang Ginoo magauban kanunay sa inyong mga lakaw. God bless. Salamat kaayo sa pagkabaayo o sa mga kinabuhi sa imong mga anak, Sister Gingging. Nga mapugihon, buutan o kanabitang doon nagyoy kinaiyang gikan sa Ginoo. Si Felix Dapar Lumod, maayong buntag, Pastor, o sa tanang viewers. God bless sa tanan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Felix Dapar Lumod. May buntag ninyo diha si Josephine Imbisinte. Mayong buntag nimo diha, Sister Josephine. Ato isuon nga nanuka diha sa Talibon, Bohol. Good morning, Pastor Wansing. God bless always and Pastora. Salamat kaayo. Salamat sa Dios sa ihang mga pulong, Pastor, hinaot na makahatag kini og kinabuhi sa matag usa. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo naway katapusan. Ang pulong sa Dios ato gyung hinumduman, muhatag gyud ni sa kinabuhi ngadto sa mga taong motuon niini. Kay gahom kini mga kaigsunan matud pa ni Apostol Pablo. O kini maong gahom nga naa sa pulong sa Dios, mga kaigsunan, alang ni tanang motuo, mapahudiyo og mga hintil matud pa sa Roma 1:16. Ang Dios magpanalangin. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Sister Teresa Castor. Good morning, Pastor, og sa tanang salamat kay live na pod ka. Maka-join na pod ko sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Good morning ni Cheryl Mi Plabirnir. Blessed morning, Pastor Gideon Candelario. Maayong buntag ninyong tanan. Ako gipahibalo mga kaigsuonan kung walay klase, maka-live yun kong buntag. Kaniya kasagaran akong live mga alas 9. Sikat pa kaniadto niya sa pagkakaroon mga kaigsuonan kung walay klase, balik tag alas 9 niya doon na sa Thai Live pagkagabi. Si Maria Presente, good morning sa tanan. Ay may butag nimo Sister Maria o Lorena o Kerion. Good morning, maayong butag. Maayong pagpamina ni Lorena. Okay, ako na niyo basa. Matupag, good luck sa imong ministry. This is not my ministry, it is our ministry. Imo, ako, ato ning tanang buluhaton ang pagsangyaw o pagkaton sa pulong sa Ginoo.
Si Ranly Campus Mangyao, request ko pastor, awit ang uluhan o tulungan mo. Sige, ato ni nga pangitaon diri kining imuhang request, tulungan mo. Kasing mahinang puno sa pagpadayag, o amahan, ikaw ang tanan. Atong taganog pagdayad ang request diri sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, tulungan mo. Chords of Mercy, where you hear the power of God's love through music. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha. Si Lorena Corion, shout out Pastor Davao City, Philippines, Apostolic Ministry for Christ. Wow, salamat kay inyong pakiguban. Si Divina Daitor, Iman, praise the Lord. Og matod pa, watching everyone from Thailand. Si Morina Daitor. Si Lorena Corion, to all viewers and listeners around the world, good morning. Kanindutan, no? Si Maribit Sugatan, maayong buntag pastor. God bless you always. Padayon nimo pagmantala sa buhing pulong sa Dios. Ako mga pagampo nga ang tanan nga nakatan-aw sa among live, dako kini nga panalangin kanila sa espirituhanong blessing sa ilang kinabuhi, watching from Langan Bible Church, from Langan Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Request ko awit Labod. Aking tanggapin ang banal na salita, humble. Kaya ngayon'y naririto ako. Si Ubi Regina, maayong buntag, request ikaw ang kusog. Request awit pagkalangit, kantang langit ang hinungdan, Lorena Corion. Ako'y isang mahina. Good morning, maayong buntag ni Nanilin Salcido, Lanzarote. Good morning, ang Diyos magpanalangin. Alang sa mga nag-chat, nag-message sa ato ang programa sa pulong mo kinabuhi ko, wala nako ni ma-open. Kaganina pa nako ma-apply. Una nga doon na pa yung mga messages nga wagir nako mabasa. Mga ergog pasensya kay kasagaran akong gigamit nga account nga akong gimonitor, ang account man sa Gideon Candelario. O kung doon na mo yung mga mensahe, ako ragyod po mo nga dasigon, pwede ragyod nga i-message ang ako ang account Gideon Candelario, kaya ako ragyod nang mabasa. Si Bernard Flores, Divina Gracia, may buntag. Salamat kayo pastor sa pulong sa Ginoo kay naa pa nagmantala. Gikan ni Lorena Corion. Iman, no? Salamat kayo. O gidasig nako ang tanan sa pag-share sa atong programa samtang may panahon pa. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Doon na to'y gi-request kaganina dito sa cross o niya Lahotay. Ako ning tagaan og pagtagad. O ubang pang mga request nga inyong gipaabot, ako nang giandam diri sa atong panag-uban. Mayong buntag ni Maribik Dayangko. Good morning, Pastor. Request prayer. Ako ay igsoon nga si Noe Dayangko naa sa Toledo. Healing complete. Sakit plus. Ito nang kados mga pag-ampo niya. Tingnan imuhang
igsuon pasalamati ang Dios nga magtubag sa atong manghangyo. Si Marlinda Samyaw, good morning Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakaapas pa ko sa imuhang mensahe. God bless Pastor ubad sa imong pamilya. Dalaygon kayo ang buhi nga Dios sa tanang panahon og sa kanunay magmadinasigon ta sa pagpangalagad hangtod sa iyang pagbalik. Salamat kayo ni Sister Lorena O'Kirion. Good morning ni Sister Leah Jintahang Langit. Maibuntag ninyo diha sis. Og si Marlinda Samyaw, request ko kanta Pastor Manlalaban. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin ka nato. Ilabi na sa mga pulong nga iyang gibilin sa Biblia ato ning masabtan sa tinaw o klaro aron atong maikinabuhi samtang may panahon patas kalibutan. Kay kung atong ikinabuhi mga kaigsoon ang pulong sa Ginoo dili na ta mabalaka. Kay usa sa mga gikinahanglan gyud sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios kining kinaiyang mapailubon. Mao na nga ikaw ug ako gisugo gyud ta sa pagkamapabsanon, pagkamapailobon og ato nang mapatunan nga kinaiya sa dihang maghari ang balang espiritu sa ato. Sa diha nga magpailobon ta, mapaubsanon ta sa tanang panahon bisan asa ta. Luwason gyud ta bisan sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Sa Gipaday kapitulo 3 bersikulo 10, kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka ilikay ko ikaw sa mga katalagman o kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron sa pagsulay sa tunang tao. Buti pasabot mga kaigsuonan kung ikaw magkinabuhing mapailobon mo pabsanon bisan asa sa kalibutan, ikaw gayud dili kalimtan og proteksyonan og dadon ka sa dapit nga wa nay katalagman. Awit makalangit mga kaigsuonan nga atong tagaag pagtagad dito sa cross o lahutay lang. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kami mo simba, kami mo lamang, kami mga alaga. Kay ikaw ang ipadala sa Ama, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus.
mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan, apan ang imong ulo. Ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulo. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan nga nagluwas sa matag usa nga ming tuo kani. Awit magkalangit diri sa tong programa Labod. Sa imong mga labod, uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan. Sarap ng feeling sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan, nga nagpamuhay. Mayong pagiguban o good morning ni Marlinda Samyo, maayong pagiguban ni Bilinario Florentino. Si Lorena Okirion, samtang may kinabuhi o kusog pastor, magpadayon o magpaduol ta sa hingpit kay wala jutay, wala gid kitay laing dalang panay. Amen, no? Salamat kay sa mga mensahe. Si DC Jen Blabagno Torino. Good morning to all watching from General Santos City. Good morning ni Sister Teresa Castor. Amen. God bless. Hallelujah. Paborito nako nga awit makalangit dito sa cross. Si here Samio Castrods. Good morning. Og si Marlinda Samia Rilabo. Amen. Pastor kinahanglan jud nga magpaubos sa isa ka tawo kay may na ay sugo sa ato ang Ginoo. Pakibasa ani nga mga ngalan sa akong mga silingan diri sa Purok Tambis.
si Panaytayon, Tambis Panaytayon, lipay pud sila kung magpatukar nako sa imong mensahe, Pastor. Sila si Ate Helen og si Early, Ate Merlinda og si Nong Mayot. God bless mga silingan. I love you all. Pagkaninduta sa silingan, kaninduta sa mga kinabuhi kahimtang sa atong mga imong mga silingan diha. I bless gyud ang imong mga silingan, Sister Merlinda Samyang. Si Lorena o Kirion namin, hallelujah, salamat Pastor sa imong kanta kay naka-bless jud ni sa among kinabuhi. Si Merlinda Samyaw, matud pa kusog imo mensahe diri sa ako, Pastor, kay nakablutot nako bisan layo ka, Pastor, daghan ang makapaminaw sa imong mensahe. Pastor, salamat sa imong mga pagbasa sa ako. Salamat kaayo. Ang dalaygon ang Dios magapanalangin diha sa inyong lugar, ilabi na sa inyong mga silingan. Sigurado gyud ko nga ang Dios nagauban, nagaproteksyon kaninyong tanan tungod kay maunay gugmas Ginoo nga iyatang maatiman. Good morning, good morning. Ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nagapaminaw diri sa atong nga programa sa nagkalaing mga FM station, ilabi na diha sa Bukidnon. Maayo nga buntag, salamat sa mga kanta sa kanindot kaayo nga mga mensahe nga dili lang nato paminawon kun dili ato ning i-apply og kinabuhi. Si Freddy Aquino matud pa. Ayaw nga buntag, Pastor, samtang natulog ko pagka alas 3 sa kadlawon gipandungan ko og usa ka tawo nga alagad sa Ginoo. Iya kong giligo og lana gikan sa akong ulo padulong sa akong dughan. Salamat, Pastor, sa ibot pasapot. Dunay kana bitawng ipadala ang Dios nga maoy sumala sa gingon sa Biblia, magpandong kanimo. Kumbaga dunay usa ka alagad sa Ginoo nga mutabang kanimo aron makadumala kag simbahan. Labi na gyud kung kumbaga maplastada ang mga buluhaton sa Ginoo sa imong ginabuhi. Diha sa pag-atiman sa mga kaigsonan nga mintog midawat sa Dios nga tong gilagaran. Good morning, good morning. Liban na usab ni Bibian Ali Giaho. Maayong buntag ninyo diha sis. Ingon dire. Kusog ta diha sa ilang lugar. Si Jong PG Katab, nindot kayo ang awit. Amen. Si Darrell Ahok, good morning. Good morning kaninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Panay na itong i-share ang itong programa, mga kaisonan. Ngadto sa itong mga kailag higala, o niya i-bless kita sa Ginoo tungod kay way nalilong sa Ginoo. Ang tanan nakita dayag sa Ginoo o siya magakanti sumalas atong nahimo. Good morning, matod pa. Okay. Merlinda Samyaw, Pastor, gikan pa mi nagtrabaho sa tupad, Pastor. Nagunami, salamat. Kaayo kay nakaapas pa ko sa imong mensahe. Salamat kaayo. Awit makalangit nga gi-request dire sa ato nga programa. Lahutay lang. Maunay asas ato agyong paningkamutan, mga kigsunan nga samtang naapatay gininhawa og kinabuhi, lahutay gyud ta. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, tunamay utlanan, busa ayaw kaloya kay may umapa, angay
ka lang mulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistan kasakitan do naman tutlana. Busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay kala mulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot o niya, kay ang panalangin niya gihahanda. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan do naman tutlana. Busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day gasya, ug dili ka absan sa mga buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan do naman tutlana. Busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan gyud mulahutay gyud ta mga kaigsuonan og mga pamaagi aron makalahutay ta, wala gyud na gililong sa Biblia. Atong Tagalog pagtagad ang awit makalangit nga gi-request diri, awit makalangit nga ikaw ang kusog. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpanalangin ka natong tanan. Ni Lorena Curion, haleluya, malig-on lang kita sa kanunay uban sa pagampo sa atong labaw nga makagagahom.
Og si Ruel Hadraki Caraldi, good morning pastor, naminaw ko while na masada. Ubanan mo sa Ginoo diha sa Brother Ruel, labi na gyud sa imuhang pagdrive og taxi. Ang Dios magauban ug maghatag og mga maayo buotan nga mga pasahero. Ang Dios magapala panalangin bisan pa sa imong pasahero karon, ang Dios magauban kaninyo. Bless your trip. Mayong buntag ni Lorena Carrion, salamat kaayo sa atong langitnong amahan, kaihang gugma sa tanang katawhan, wala gyud pagluban. Si Merlinda Samiao matod pa, amin, haleluya. Kanindot sa mga kanta sa Ginoo. Pastor, kanta pa lang daan, makatulo na akong luha. Tungod sa presensya sa Ginoo. Wow, pagkanindot Sa imong gugma. Si Lorena matod pa, pastor, sa karon nga panahon dili na ta angay maglangay-langay sa pagduol sa atong buhi nga Dios kay aron makapuyo ta sa ihang gingharian. Ang ihang gitagana sa ihang mga katawhan nga matarong. Mao ginay pinakaimportante, dili nato kalimtan nga ang langit para lang sa mga taong matarong. Yatong hinumduman, dunay mga pasidaan kani ang Biblia. Lisod man gani maluwas ang taong matarong kaha unsa pa kaha ang mga makasasala. Muna nga dili ta angay gyud nga magkumpiyansa o kanunay ang Dios nagpahinumdum sa tuwa nga magmaigmaton ug magmabinantayon ta sa tanang higayon. Si Pastor Carmen Mahilong Batigi, good morning pastor ug sa imong pamilya. Good morning sa tanan nga nagtan-aw, naka-live na po di ay ka pastor. Salamat sa Ginoo nga makapaminaw na usab kita sa iyang mga mensahe. Salamat kaayo Pastor Carmen. Kusog ra inyong signal diha sa inyong lugar. Kumusta mo diha? Pastor, unsa kaha pasabot sa ako ang laing damgo nga gitawag kog tao niya akong nakita nga naay mga karne nga gihalad pero naaman gibutang sa drums ang mga karne. Pastor, ingon sa tao, gitawag ko sa maong tao kay ako daw ang muhalad ngadto sa Ginoo. O akong musunog daw ang gihalad, pasabot giubanan ko sa Ginoo sa bayaw nako sa ako ang mga kamot, sa pagbayaw sa akong mga kamot ngadto sa Ginoo. Akong nakita nga ang ilang gihalad na sunog man. Gidawat sa Ginoo ang inyong mga sakripisyo, ang inyong pagpangalagad, o duna kita ang imuhang damgo nga imuhang na dawat sa una ug sa ikaduha, maora ang mensahe. Si Morina Daitol mangutana ko pastor, need ba ma-rebaptize ang dating live-in na unya karon nagbulag na? Salamat pagtubag. Ang pag-rebaptize pwede na siya mahitabo sa mga taong wa makasabot sa unang pagbautismo. Sama sa panahon ni Pablo nga iyang gipangutana ang mga magtotoo. Ingon si Pablo nga, nakadawat ba mo sa balang espiritu? Ingon pod sila, wa mi kaila nga naa di ay balang espiritu. Gipangutana na pod ni Pablo ang mga magtotoo, unsa man di ay matanga nga bautismo ng inyong nadawat? Ingon pod sila nga ang bautismo ni Juan. Ug mao na nga gibautismohan sila ni Pablo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kay dunay mga panahon manggod ang mga tao bautismuhan sila sa ngalan sa ilang leader, sa ngalan sa ilahang kiila nga pangulo, dili sa ngalan sa atong Ginoo. Muna nga kung sa imuhang baptism nga imuhang nasinatian sa imuhang pagdesisyon kaniadto, gidawat na sa Ginoo o dili na kinahanglan kang magbalik-balik og bautismo. Lamang kung wala gyud nimo masabti ang unang bautismo, katong wala nimo masabti ang bautismo sa dihang gibautismohan ka sa una, natural kinahanglan nga magpabautismo ka. Lamang bautismo nga na insaktos Biblia. Si Alina Alisna Kuamag, maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Awit makalangit mga kigsunan, akong tagaan og pagtagad. Langit ang hinungdan, diri lang sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa pagkamakugihon sa pag-share sa atong programa. Pinaagi sa atong igsuon, Sister Hazel. Ang Diyos magpanalangin.
pagbag-o kay dili ko buot, impernong dulngan ko, pusa maning kamot ko, langit ang dulngan ko. Kay dito nagulat ang Ginoo, dito sa langit kalipay maangkon ko, ug walay luhang moaga sa mata ko. Lunlun Wanay luha nga moagas sa mata ko, buti pasabot wala nay kagulaan nagkasakit sa langit nga ihang giandam sa mga matarong nangalagad kaniya. Muna nga ang langit kinahanglan gyud atong pangandoyon. Samtang nangandoy ta sa langit nga gisaad sa Dios nga atong gilagaran karon, ato gyung sundon ikinabuhi ang iyang mga pulong. Kay diha sa pagkinabuhi siyang mga pulong, sigurado gyud ta sa langit kita dadon. sulanda ang tanang kasalanan. Good morning sa tanang mga listeners sa atong FM station 101.3, sa mga Kinkinita family ni Nong sila Sirapion o Brother Roger Sirapion. Ang Diyos magpanalangin. Mayong pagpaminaw ni matod pa Pastor alagara nato ang at natong ang Dios sa bag-os nga timos nga kasing-kasing. Amen. Si Marlinda Samyaw, Pastor, pasensya na taas akong pulong para pagbasa. Panimbaya lang ko utro sa akong mga silingan diri sa amoa. Si Bibi, ay Sister Bibi, maayong buntag nimo diha sis. Ato pakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Sister Bibi. Og ni Sister Ate Hilin, good morning. Salamat kayo sa inyohang pakigduyog pinaagi sa pagpaminaw sa itong programa. Si Ate Marlina, oy, salamat kayo ni Sister Ate Niti Marlina. Og ni Early sa tanang silingan diri sa Tambis Purok City, panay tayon mahal tamo mga silingan. God bless us all. Padayon lang tas og laban kay hapit na mo balik ang Ginoo. Ngano makaingon tang hapit na mo balik ang Ginoo? Kay kung atong tan-awon ang mga ilhanan nga gipadayag sa atong Ginoong Kristo, natuman na. Ang wala matuman kining pag-disalign sa kalibutan. Pero before ma-disalign ang kalibutan, ikaw ug ako lalinaw na siyang gingharian. Ini mabasa gyud diha sa Lucas kapitulo 21. Si Ben Piolo Vlog, maayong nga buntag Pastor Gideon, request song Makalangit Ikaw ang Kusog. Ako na ra batong napatukar. Si Divina Daitol, Pastor, unsa gani ang title ani was nay langit. Unsam ni was nay langit ba sa man ato katubang langit ang hinungdan, langit ang hinungdan. Awit makalangit manlalaban diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning ni Elanio Bibs. Good morning ni mo diha Bibs. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Salamat kaayo Bin Piolo sa imuhang pag-share sa ato nga programa nga tos nyo mga kailag friend. Ang Dios magpanalangin kay siya nakakita nining tanan. Oras sa ato nga programa alas 10:29. Human aning awit makalangit nga manalaban mo adto na ta sa mga pulong sa Ginoo nga ato rong hisgutan. Ang Diyos maoy iyang manlalaban, kikan suway sa ining katalagma, o sa makamatay nga balatian, ilikay gayud kikan niini. From Era Si bisan kinsa nga nagsalig niya, kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayo maunsa. Gikan ni Lorena o Corion, isara atong kinabuhi Pastor, mao nga ato ning ihalad sa Ginoo sa tanang panahon. Tinuod gyud na ato gyud ihalad gyud ang atong kinabuhi sa tanang panahon.
sa tanang higayon, sa tanan nga dapit. Dili na to kalimtan nga atong ginabuhi gikan sa Dios o para lamang sa Dios. Si Elizabeth Braza, mayo nga buntag pastor, naminaw ko samtang nang laba. Salamat kayo sa imuhang nga pagkiguban ug i-bless ka sa Ginoo nga ang unsa may bulig man sa kunot sa imuhang linabhan mawag tangyon. Kay kusukusuhon po na nimog tarong. Importante gyud makusuko susad kay kung ang linabhan wala pud tarong mura po wala ra po'y laba. Si Binya Piolo request song Makalangit Pastor Dili Kabayran. Si Wilda Prospero, good morning Pastor and to all listeners. Si Hermeline Roblico, good morning Pastor. God bless you always, request song Lahotay. Ako na itong nakanta ang Lahotay. Libot kanino abang dili kagayud nang sa sa iyang mga pako o pili kagayon mayong pagiguban ni Wilda Prospero, good morning no. Si Merlinda Samyaw, Amen Pastor, andam nako nga mobalik ang Ginoo, mao na ako gipangayo sa Ginoo. Nindot kaayo andam ko og simpre andam po ang atong pamilya. Ipod sila mabilin para inig atubang natusok man ang dili na muhilak para nila. Pero di gyud na kalikayan mga kigsuonan nga makahilak yun ta og matud pa sa gipadayag inighilak nato mga igsuon pahiran ang atong mata og ang Dios mo pahid niini. Si Rosan Pisan Gulo, good morning Pastor, og sa tanang mga kigsuon na diha ni Kristo og naminaw karon, glory to God. Mag-replay nako balik unya Pastor sa imuhang live. Ang Ginoo kanunay magahatag kanimo kusog kalipay kalinaw dugang kadasig Pastor sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Na kanunay gamiton sa pagsabuwag sa pulong sa Ginoo ang pingan ta kanunay sa Ginoo. Glory to God. Watching from Qatar, Pastor, God bless us. Shout out ko Pastor sa amo ang Pastor Gregorio Kiring ug sa Maranatha Church. Oy, salamat kaayo no. Nindot kaayo si Pastor Gregorio Kiring kanunay nakiguban sa to ang programa. Ang Dios magablas. Usagid sa ako ang ikadasig natong tanan kinahanglan ato gyung ampingan ug atimanon og buhaton ang unsa may kahaya natong himuon samtang buhi pata labi na gyud sa mga alagad sa Ginoo nga gipadala sa Ginoo sa matagusa. Kaysa atong pagbuhat ni ato ning gibuhat diha kang Kristo. Ato ta sa mga pulong sa Dios sa mga kaigsuonan, ako nagtuo nga abli og andam na ang inyohang Biblia diha sa inyohang kamot mga kaigsuonan. Ako kamo nga gidasig sa pag-abli sa Biblia sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 17. Ang gingon dinhi mga kigsuonan, minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Kining mga sugua diha na karon, diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Mao kini ang mensahe nga inyoha nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo og diha usab kaninyo. Kay ang kangit-ngit miagi na og ang matuod nga kahayag midanag na. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di ay sa gihapon sa ihang isigataw anaa pa sa kangit-ngit. Og ang nahigugma sa iyang isigataw anaa sa kahayag busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa ihang isigataw anaa pa sa kangit-ngit, naglakaw siya sa kangit-ngit og wala masayod kung asa siya paingon. Kay gibutaan man siya sa kangit-ngit. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad sa sinugdanan. Gisulatan ko usab kamong mga batan-ong lalaki kay gibuntog man ninyo ang yawa.
Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan, o gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya. Nga diha nang daan sukad pa sa sinugdan, o kamo usab mga batan-on gisulatan ko kamo. Gisulatan ko kay lig-on man kamo, og ang pulong sa Dios anaaman kaninyo, o gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang udnodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata og ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan. Kung dili iya sa kalibutan, ang kalibutan og ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kaubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan nga nag-atiman kanato sa ato pagpuyos kalibutan, pinaagi sa mga pulong mga mensahe nga iyang gibilin sa Biblia. Ang mga pulong nga ato karon na dunggan, mga pulong kini nga nahisentro o na-address sa mga anak sa Dios. Diin ang mga anak sa Dios, katawahan sa Dios, na ay mga kahimtang nga giskuten diha, alang sa mga anak, alang sa mga batanon, alang sa mga amahan o sa kaha sa mga ginikanan. Ang giingon dinhi mga kigsuonan, kining maong sugo na anak kini, dugay na kini, nasayran na kini. Kumbaga, kining maong sugo nga gisgutan ni Apostol Juan, nadunggan og nasabtan ni kini sa karaang panahon, diin sa karaang daang kasabutan, ang pulong paghigugma. Lamang ang sugo nga gihisgutan sa Old Testament nga higugmaa ang Dios, higugma ang imong sigatao, dili siya under sa kahayag. Kumbaga, ilawom siya or under siya sa gitawag balaod. Dili siya under sa gitawag grasya nga naa kang Kristo Jesus. Buti pasabot, dunay diferensya ug dunay kalahian. Ang sugo nga higugma ang Dios, higugma ang imong sigatao, sa panahon sa balaod, dunay kalahian kung imo na siyang tan-awon sa sugo sa Dios, sa higugma ang Dios, higugma ang imong sigatao sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano man, unsa may kalahian, imo bang nakita? Yes, dapat atong makita. Kay ngano man, dili kini matud pa duna say bag-o nga sugo pero dili bag-o. Kay nganong dili bag-o pero bag-o. But ipasabot mga kaigsuonan, ang dili bag-o nga sugo kanang pulong higugmaa nga ilawom sa balaod. Kay naamay sugo mga kaigsuonan nga higugmaa ang Dios, higugma ang imo sigatao. Imo nang mabasa sa tanang mga daghang mga libro sa Old Testament nga ang Dios nagsugo gyud sa mga tao, higugmaa. Pero nganong gipakita nga daan ni siya nga sugo, tungod kay ilawom sa balaod. Doon na say kalahian sa gitawag bag-ong sugo nga maurag yapon ang mga mensahe, naghisgot yapon sa gugma, pero doon na ray kalahian. Usa sa mga kalahian mao ni si Jesus miingon, higugma ang imong manghigala, apan dumti ang imong makaway. Kabantay ta sa mga kinabuhi sa mga Israelita, diin gipadad-an, giatagan og sugo sa Dios or commandments, mga igsuon, exclusive lamang sa mga Israelita. Pero ang mga dili mga Israelita, ang mga dili katawhan sa Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, dunay gipakita si Jesus nga nag-ingon ang mga mensahe kaniadto, higugma ang imong mahigala apan dumti ang imong mga kaaway. Apan kining maong sugo nga gisulti ni Juan, bag-o ni siya lamang
mauragyapon ang mensahe, higugma ang Dios, higugma ang imo sikataw, pag higugmaay ka mo, lamang higugmaon nato ang tanang tao. Mao na niingon si Jesus, higugmaa ang Dios, higugma ang imong sikataw, ug pagampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Kay ang mga tao nga nakabaton og sugo sa pulong higugma ang Dios, higugma ang imong sikataw, sa ilawom sa balaod mga kaigsuonan, kung sila abusaran, kung sila daog-daogon, kung sila butang-butangan, mga igsuon kos Ginoo, dili sila kahimo sa paghigugma sa mga taong nagbuhat og dili mao. Pero sa atong panahon karon, ikaw ug ako gitudluan ta nga bisan gani sa mga taong nagpasipala sa atoa, ni sa mga tao mga kaigsuonan nga naghatag og kasamok sa atong pagpangalagad sa Dios, o sa mga taong nagbutang-butang, kitudluan ta sa atong Ginoong Hesus nga magampo ta sa amahan para nila. Magampo ta mga kaigsuonan nga panalanginan sa amahan ang mga taong mga makasala. Labi na sa mga taong nagpasipala. Pero dunay mga prayer karon mga kaigsuonan nga makaingon ko nga grabe ka literal. Naay mga nagampo samahan nga ang mga tao nga nagmatinud-anon, labi na gyud sa mga taong nagmahinatagon, gaampo sila nga panalanginan sa Dios. Pero katong mga taong dili mohatag, giampo nila nga dili panalanginan sa Dios. Ang mahitabo, magpabilin sila nga dili mahinatagon. Unya, maura ba po'y giinsakto hinuon sa mga uban pong mga alagad? Mura ba kinigilig-on hinuon sa ubang pang mga alagad? Muingon pang ubang mga alagad nga insakto yun iyang prayer kaya tinuod yun nga panalanginan katog yung mahinatagon. Now, kung ang mga tao nga dili mahinatagon, unya, gipangayo na to sa amahan nga, Lord, ayaw sila panalangin damor sila nga dili makapanghatag or dili sila makakat-on sa paghatag. Kay dili man di ita musugot nga panalanginan sila sa Dios. So dunay mga kalahian even sa panahon karon. Og sa panahon kaniadto. Dunay mga tao karong panahon na nga ang ilang gi-apply sugo og mga pagtulunan nga ilalom sa balaod. Pero bless kayo ka og bless kayo ta nga sa atong pag-apply sa mga sugo sa Ginoo, daan man kini dito man kini sa bag-ong kasabutan ug makit-an gihapon nato sa bag-ong kasabutan ang kanindot niini, ang nakapabag-o niini mga igsuon tungod kay pinaagi na kang Kristo, dili na pinaagi sa balaod. So unsa gani ang kalahian nga gitawag man kini og bag-o tungod kay ang tinuod kining maong sugo mga kaigsunan, dili na ni siya ilawom sa balaod kundi ilalom ni kahayag diha kang Kristo Jesus. Diin ang atong paghigugma mga kaigsunan alang sa tanan. Alang gyud sa tanan. Mao na nga ikaw ako gitudloan ta sa atong Ginoong Kristo kung kinsay angay natong iampo. Iampo nato ang atong mga kaigsunan, iampo nato bisan gani ang dili pa nato mga kaigsunan. Iampo nato nga panalanginan sa Dios katong matinud-anon, katong mahinatagon, lamang iampo usab nato sa Dios bisan kadtong mga taong dili mahinatagon. Kay ngano man, kay kung atong ideklarar og atong pangayoon sa Dios nga Lord, panalangini kining mga tawhana nga dili mahinatagon, ang Dios mubag-o nila, ang Dios mupasabot nila, mulamdag nila aron mahimo silang mahinatagon. Kay ngano man, ang tinuod nga pamaagi mga kaigsunan sa pagpanalangin sa Dios kanang muhatag ka. Unya kung dili ta mosugot mga kaigsuonan nga panalanginan sa Dios katong dili muhatag, damor na silang dili kakat-on sa paghatag. Sa ato ang pakiguban karon mga kaigsuonan, ikaw ug ako nakakita ta sa atong kaugalingon. Kung naabatay kalipay sa paghatag, naabatay kalipay sa pagtabang, mga igsoon ako moingon nga i-bless ka sa Ginoo.
lamang dunay kalahian nga panalangin nga gi andam sa Dios kanimo og sa ubang mga tao. Kay ngano man atong hinumduman nga dili kana bitawng pabor-pabor ang Dios. Kumbaga kung unsay imong gibuhat karon diha kagantihan, mao nay imong dawaton, mao nay imong anihon. Kung wala pa kay gibuhat, i-bless ka para doon na kay buhaton. Sa dihang doon na kay buhaton, ikaw gayod makaani ni ana. Mao na nga kami nga mga pastor, ibin sa ako ang pagpamalandong ni ining mga pulong karon, mga igsuon, dunay gipakita nga klarong kausaban. Ang giingon dinhi sa bersikulo 7 ato ni nga gibasa mga igsuon nga kini karaan kining sugua, buti pasabot na ana ni sa daang kasabutan, higugma ang Dios, higugma ang imo sikataw. Pag abot diris 8 ingon siya, apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo, og diha usab kaninyo kay ang kangit-ngit miagi na og ang matuod nga kahayag midanag na. Kung dili nato ni siya tagaan og pagtagad, makaingon ta nga ingon nga dili bag-o man lagi. Ambot ipasabot ang dili bag-o na isulat na kining sugua sa daang kasabutan. Dili sa ingon gibag-o lamang, kundili bag-o kining sugua tungod kay dili na kini ilalom sa balaod, kundili ilalom na ni sa kahayag, ilalom na ni sa grasya nga naa kang Kristo Jesus. Buot ipasabot kaniadto nagampo nga higugmaon ra ang ato ang mga tao, ang ato ang mga kaila, higala o katong mga tao nga mingtabang, katong mihatag, pero katong wala mohatag, tunglohon sa una ng panahon. Pero sa atong panahon karon, dapat kung magdeklarar tag blessing, magdeklarar tag blessing para sa tanang mga tao. Matarong og dili maayo. Ngano man, ang mga taong matarong, i-bless na sila pag-ayo tungod na sa imong pagdeklara. Katong mga taong dili pa maayo, i-bless po na sila dili sa ilahang naimo, kundili makadawat, makaila sila ug makasabot sila sa atong Ginoo. Step by step ayan. Dili kay ato na noong pangayoon, hangyoon sa Ginoo nga Lord, katong dili mo hatag, ayaw na lang to panalangin eh. Dabor nga dili to sila muhatag. Kay wala man to sila maablihi. Kung naa kay igsuon nga dili mahinatagon, ayaw ideklara nga dalo gyud na, dalo gyud na, dalo gyud. Ayaw ideklarang dalo. Sabta nga ikaw lahi nila. But ipasabot mga kaigsunan, do na sila'y kausaban. Ikaw ug ako, mutuog yun ta nga ikaw sama nila kaniadto. Nausab ka. But ipasabot, may posibilidad nga mausab sila sama si muha. So sa may imong buhaton mga kaigsunan, ideklara nga panalanginan sila sa Dios. Imong mga igsoon, imong mga kaila. Dili kay imo nang ditsuhon nga dalo gyud na sila, kuripot, hakog gyud na sila. Di na gyud na sila mabago. Pananglitan niyag mabago. So mahimo ka nang butbuton. Mo na nga mga igsoon, gipasabot dinhi kanato kining sugua nga bag-o pero dili bag-o. Dili bag-o pero bag-o. Mo na nga di ayaw mo ka kanang ayaw mo katingala anang mga gisulat ni Apostol Juan kay ato na nang gi-explain diri sa atong panaguban. Now dinhi pod sa bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 11 mga kaigsunan, imong makit-an diha ang kahimtang sa mga tao nga naa gyud sa kahayag. Buti pasabot mga tao nga naa kang Kristo. Kaysa ato magyung panahon mga kaigsunan, gipanagna na magyuna sa Ginoo nga daghang moangkon nga naa kang Kristo, sumusunod ni Kristo, ang uban kani nalabian na moangkon na sila nga sila'y Kristo. Murag na overpower na gyud ba?
Kini giklaro gyud sa atong Ginoong Kristo nga moabot yun ang panahon nga daghang magdala sa iyang ngalan. Pero dili ta dapat malibungan. Kay nganuman ang tinuod nga tao naa gyunay kinaiya nga maoy atong basihanan nga magpamatuod nga kanang tawhana naa na kang Kristo. Kumbaga naa nas kahayag. Unsay giingon dinhi? Dias bersikulo 9, kini makaila gyud ta ani. Ikaw gyud pod makaila sa imong kaugalingon kung tinuod na bagyod ka nga nas kahayag. Kay basi kon sa imuhang pagka-Kriston nag-angkon-angkon ra kang Kristohanon. O niya kon ang yawa mo'y patanawon. Moingon ang yawa nga patuga-tuga na lang ay tanawa go daw tanawa. So ato nang klaruhon kung iya bagyutan ni Kristo o iya na bagyuta sa kahayag. So ang gipakita dinhi pinaagi sa kinaiya. Sa 9 hangtod sa 11, ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katawo anaa pa sa kangitngit. Muna nga kung maiyong ka nga, yes Lord, higugmaon ako isig katawo. Under the law gyapon ka. Ang buti pasabot, dili nimo malibungan imong kaugalingon, pili-pilion ra gyapon ang mga taong imong higugmaon. Katong mga tao nga nagsingka nimo, nagbutang-butang nimo. Naadayn kay pangante, ako'y istoryaan, ambot lang. Wala gyapon ka makabaton sa gugma gikan sa Dios nga nang kang Kristo. Buti pasabot na gyapon kay gugma pero under the law. Dapat sa atong pagka-Kristohanon, kining sugo nga higugmaa ang imong sigataw, dapat ato ning i-apply diha sa ilalom sa grasya, diha kang Kristo Jesus. Nga bisag kinsa pang mga tao, mga kaigsuonan nga naghimo og dili maayo, ang imong kasing-kasing naa kanunay ang pagkamapasayloon. Lamang likayan lang nimo sila. Ilayo lang nimo ang imong kaugalingon kay basi og di po kakagwanta. Tinuod biya na. Kay basi og magpasurang-surang sa ka. Nakoy gugma na gikan ni Kristo. Kanang giwali ni Pastor Gideon, ako na gyud na. Unya sige ra kadungog nga kuanan ka, gilibak ka, gidaot ka, moingon ra gyud ka, yes Lord, salamat kay naagi ko'y gugma nimo. Ayaw pagsalig nga imong ipakita gyud iporsige nga naa kay gugma. Nya sige ra kadungog di nimo likayan. Alikay kay mapuno man ka. Tig mapuno ka, unsa may mahitabo sa balang espiritu nga nanimo magsubo. Ug sa dihang magsubo ang balang espiritu, ang mahitabo ana dili murag di na nimo mabati ang konsensya. Mao na nga magbantay ta, magmaigmaton ta. Ang tinuod nga nakabaton sa bag-ong sugo nga naa kang Kristo Jesus, ang iyang kahimtang wala na sa kangitngit. Pero kung moingon ta nga naanas kahayag apan naagyapoy pagdumot, magbantay ta ani mga kaigsonan. Ibin sa akong pagpamalandong niini, ako gyung gitan-aw ang akong mga kaagi kaniadto. Yes, naamagoy mga tao nga bisag saon nimog atiman, bisan saon nimog pangga, bisan saon nimog tudlo, ikaw pa'y mahimong dautan. So unsa may buhaton nimo? Ilayo nimo ang imong kaugalingon ni ining klaseng mga tao. Lamang wala na magpasabot nga gilayo nimo ang imong kaugalingon, nagdumot kanila. Ang imong paglayo mao nga mahatagan nimog panahon ang imong kaugalingon sa pagpaduol kanunay sa Dios, sa pagpangayog hangyo sa Ginoo nga kining mga tawhana samtang buhi pa mapag-o sila sa hingpit. Inana ang pamaagi mga kaigsuonan, ibin sa gipakita sa atong Ginoong Kristo. Sa dihang gilutos siya, sa dihang gibutang-butangan siya, sa dihang ang mga tao na suko pag-ayo niya, mga Hudyo, mga Presiyo, mga kaigsuonan, wa siya maghimog milagro para nila. Wala siya moingon, Diyos ko, baguhon ako ninyong una-una, baguhon ako ninyong kasing-kasing. Wala. Ang nahitabo mga kaigsuonan, sa dihang giplanuhan siyang batuon, patyon, miagi sa taliwalas mga tao og nilayo siya og miaadto sa Galilea. Og nagwali sa mga lugar dapit nga dunay kasing-kasing nga maninawaton. So inana na siya. Kung dunay mga tao nga mulutos imuha, mudaot sa imuha, ayaw patuga-tuga nga Kristohanon ka, moabot ang panahon mapuno gyud ka.
Nya kuyaw na kayong mapuno ka. Muawas man na. Mo na nga, mintras kaya pa nimo ang paglikay, likay. Actually, wala man gyud dili nimo kaya basta kay nag-uban ng Ginoo si mo. Buti pasabot, musugot kag sa dili, pag maghari ang Ginoo, makalikay gyud ka. Ilayo gyud nimo ang imong kaugalingon. Ayaw gyud hagita ang imong kaugalingon nga Kristohanon ka, nga makigduyog ka sa mga tao nga gilibak sa gidaot ka, nga makaampo gyapon ka, maka-smile, makangisi-ngisi ra gyapon ka, pagkailada nimo ana. Ilayo, mulayo gyud ka. Pero wala magpasabot sa akong nangikaingon. Sa imong paglayo, wala na magpasabot nga wa ka mahigugma nila. The time nga malayo ka, the time nga mahatag nimo ang imong kaugalingon sa pag-ampo sa Dios para nila. Mao na nga usa sa mga gikinahanglan gyud aron pagpamatuod nga naag ta sa bag-ong sugo nga higugma ang Dios, higugma si mo si katao. Kinahanglan wa tay gidumtan. Inay mong tapad wa na ba kay gidumtan? Wala na ba kay usa nay gitawag gihumutan or gipangantihan. Nga moingon nga kausa na lang. Piti gyud eh. Wa na. Nya mayon kag Kristohanon ko. Ang tinud nga Kristohanon mga kigsunan, wala na gidumtan. Bersikulo 10, og ang nahigugma sa iyang sigataw ana sa kahayag busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Kung tinuod kang nahigugma sa imong sigataw, ayaw sa uyuni. Ayaw siya uyuni sa buhat nga dili mao. Ang sala-sala gyud na, ang dili sala barugi nga di gyud na sala. Mao na nga ingon diri sa mensahe ni Juan mga igsoon, kung tinuod kang nahigugma sa imong sikataw, ayaw siya pasagdahi. Review ka siya. Ingon siya Solomon, kung mahal nimo ang imong higala, badlonga siya. Pero kung dili nimo mahal, pasagdahi. Pero moingon punta nga pastor, ingon man ka nga mulayo man kahata, unya usaon man pagbadlong. Wala magpasabot nga mulayo ka diretso nga wa nimo sila sultihi. Apan kung mabantayan nimo sila, samtang sultihan nimo sila, apan naghari ang garbo, ay na lang sila sultihi. Kay dumtan ka anak nila, matud pa ni Solomon. Ayaw badlunga ang mga taong garboso kay kasilagan ka lang. Apan ang nagdumot sa iyang isigataw, anaa pa sa kangit-ngit, naglakaw siya sa kahayag ug wala masayod kon asa siya paingon, kay nagibutaan man siya sa kangit-ngit. So daghan kayong mga siguro atong nasinatian niini nga karon kinahanglan makalingkawas ta kining klasing pagdumot. Kay kung magdumot ta mga kigsunan, klaro gyud ta nga wa gyud tay kasiguruhan nga malangit. Muna nga kung naa ka ani nga klase nga pagbati, pangayua sa Ginoo nga makalingkawas ka para ang alangit abli sa imuha, sirado ang impierno. Kay ang mga taong madinumtanon timan ini wa gyud lunas gingarian sa Ginoo. Munang ayaw pagdumot, ayaw panganti. Kinahanglan ang paghigugma, ang pagkinabuhi sa kahayag, mga kaigsunan, maghari sa matagusa. Mao nay pinakaminsahe ni ini nga bersikulo 9 hangtod sa 11. Now gikan sa 12 mga kaigsunan hangtod sa bersikulo 14 nag-ingon, mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya diha ng daan sukad sa sinugdanan. Gisulatan ko usab kamong mga batanong lalaki kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan, ug ang gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad pa sa sinugdan. O kamo usab mga batanon, gisulatan ko kamo
ko kay lik-on man kamo og ang mga pulong sa Dios anaaman kaninyo o gibuntog ninyo ang yawa. So kaduhan niya ni balik-balika mga kaigsunan. Ang giingon din mga kaigsunan, ang tanan nga naa kang Kristo nahimo ng tinuod nga magtotoo. Una sa tanan, wala na magpuyo sa sala. Nganuman, pinasaylo na. Nya ikaduha, nailhan na ka sa Dios. Nailhan na. Ang tanan nga atong gikinahanglan nakita na sa Dios. Atong klarohon, dugay nang gibuntog ang dautan. Dili na dapat kanabitang magpailalom sa dautan, kay dugay nang gihatagan tagkadaugan batok sa dautan, og diha kang Kristo kita may kadaugan. Mao nang naay nga awit mga kaigsunan, may kadaugan sa ngalan ni Jesus, may kadaugan, may kaluwasan sa ngalan ni Jesus, may kaluwasan, may kayuhan. Di ba no? Nindot kayo ang mga awit mga langit kaniadto bata pa ko. Maunay amo ang katakantahon. Diha sa versikulo 15 hangtod sa 17, ang atong makita diha mga pasidaan, mga pahimangno. Ingon nga kita mga Kristohanon, sumusunod kang Kristo, atong hinumduman nga kontra sa Dios ang mga tao nga nahigugmas kalibutan. Giklaro gyud diha nga ang mga tao nga nahigugmas kalibutan kontra gyud na sa Dios. But ipasabot, ang gugma sa Dios kontra na sa gugmas kalibutan. Kumbaga opposite siya, kaatbang siya. O niya kanang tanan timan ang gugma sa Dios maunay nakaangkon sa atong kasing-kasing, naghari sa atong kasing-kasing. Pero hinumdumi, ang gugmas kalibutan dunay mga panahon nga birahon ka. Kano sa birahon? Kasagaran labi na kung naakas kaluyahon. Luya gani kas pagpangalagad, luya gani ka sa pagsimba sa Dios. Mauna nay time nga naa kay mga pagsulay. Birahon dayon ka, maunay bantayanan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Muna nga dunay mga warning pasidaan dinhi nga ayaw higugmahang kalibutan. Kay ang kalibutan mga kaigsunan mawagtang mahanaw og dili ni siya kana bitaw magpabilin. Ug ang tanan nga naa niini, ang gi-emphasize dinhi ang mga kalibutanon gitawag siya puno sa tinguha sa unod, tinguha sa mata o kinaiya sa garbo. Mauna nga dili gyud ta magbaton ni ining klase nga tinguha. Kung naa gani kay kaibog sa unod, kaibog sa mata, kinaiyang pagkamagarbuhon nga dili ka magpa-rebuke sa imong ginikanan, dili ka magpa-rebuke sa imong pastor kung naa makadungog kagwali nga maigo ka, masuko ka, pagbantay kay naa na kay gugmang kalibutanon. Nahigugman ang kas kalibutan. Unya maunay hinungdan nganong di ka kapadayon. Og mo resulta na nga malakag panalangin. Munang dili ka makapanumangin libisan kinsa kay ang hinungdan nganong wala ka panalangin tungod kay gihigong maragyapon nimo ang kalibutan. Gusto ka nga panalanginan sa Dios? Ayaw higugma ang kalibutan. Ayaw unaha ang kalibutan. Unaha si Jesus. Unaha ang Dios, parii ang imong kasing-kasing Dios. Tagaig bili ang Dios sa imong kasing-kasing. Taga-isag time. Pag imo ning buhaton, bisag dili na ka mangayog panalangin, i-bless ka niya. Kaya nga naman, kung makahimo ang Dios o gamit og uwak sa unang panahon, daghan kayong pwedeng gamiton sa Dios nga mga tao aron damor panalanginan sila sa Dios. Bless kayo ang tao kung siya gamiton sa Dios. Moingon ko nga, ang tao nga gigamit sa Dios sa pag-bless nga dos mga tao, nga nalipay ang Dios, inani man guni. Panglitan, naa kay igsuon diha nga nakapalipay sa Dios. Katong tao nga imong igsuon nga nakapalipay sa Dios, kung imo to siyang tabangan, imo siyang kana bitawng hatagan, tabangan at imanon,
daw sama kas nagpahulam ana sa Dios. Daw sama ka nga nagapahulam ana sa Dios, ug ang Dios nga mo balos mo bubayad kumbaga why tihik mo nang bless kayo ang tao nga nagtabang sa taong nakapahimuot sa Dios. Pero ang taong tautan kung imo po nang mauna nooy imuhang tabangan, mura kag ning simpatiya hinuon sa mga buhat nga dili makapahimot sa Dios. Unang kitang mga Kristohanon, pangitaon nato ang mga tao nga nakapalipay sa Dios. Kanang nalipay ang Dios. Kay ang mga tao nga nakapalipay sa Dios, sila ang mga maayong yuta. Kung magpugas ka niini diha nila, dili gyud na mahimong makawang. Nganuman, mamunga gyud na, ug ang bunga ikaw gimuani ana. Kumbaga ikaw mo'y makabenepisyo labaw sa tanan, balusan pa kas Ginoo. Muna nga sa akong nakatunan gyud sa pagkinabuhi diha sa akong pagtuos Ginoo, ako gyud nang gitudlo pag-ayo sa akong asawa. Akong ginan akong asawa nga bis kung muhatag man gani ta og tabang panalangin, speaking sa gitawag sa iya sa Dios, ilailahon nato ng mga magwawali, ilailahon nato ng mga pastor nga tako sila sa panalangin nga gipaambit sa Ginoo sa atoa. Kay kung magpataka lang po taghatag, basig dili na yuta nga tabunok, yuta ba ng dalanon, yuta ba ng mabawg yuta, batuon o kasagbuton. Kay kung yuta nga dalanon, batuon o sagbuton, kung ato ning ihatag ang iya sa Dios aning mga klase nga mga tao nga wala makapahimaya sa Dios, ang ato ang pagsakripisyo dili gyud ta makaani, dili ta iblas. Pero kung ang ato ang kinabuhi ang ako sangginan, pero kang atong ginabuhi paday nagmonitor, nagtutok, nagila-ila gyud ta sa mga nakailag gyud ta sa mga tao nga ato ang gisiran sa panalangin sa Dios, sa iya sa Dios, i-bless ta niya. Kay nganuman, kung atong atimanon ug may atong hatagan ang tinuod nga mga tao nga nakapalipay sa Dios, sa kunang gikaingon daw sama kas nagpahulam anas Ginoo. Kay kining mga tao nga kanabitawng kining mga tao nga walay laing gi tinguha ang paghimaya sa Dios, mao maning klase nga mga tao nga sa kalibutan nagpakakabos. But ipasabot wala sila mag-apas sa kalibutan o sa mga butang nga nanini. Ang ilang giapas ang presensya sa Dios. Pero wala magpasabot nga ang tao nga wala mag-apas sa kalibutan, kanang wala sila'y mga butang. Nganuman, timan the more nga ang tao mag-apas sa presensya sa Dios, sa ikalipay sa Dios, the more siyang dugangan. Muna giingon nga, apan labaw sa tanan parian ninyo ang Dios o pagkinabuhi sumala sa iyang kaubuton o ang tanang butang idugang ra kaninyo. So katong mga tao nga nakapahimaya sa Dios, wala magpasabot nga wala to sila'y balay, wala to sila'y puy-anay, puloy-anan, or wala to sila tagbua sa ilahang mga gikinahanglang material. Damor na silang tagbuon, damor na silang piyalan. Timan ini siya. Ingon si Jesus, kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas daghan. Dili lang na sa espirituhanon kundi sa mga material o mga butang nga iya sa kining naa sa kalibutan. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan timan gikan na sa Dios. Ang iya sa kalibutan mga kaigsunan kumbaga, ang giklaro din kanang unod-non nga kaibog. Mao man ay gi-emphasize diri mga kaigsunan, mga butang iya sa kalibutan. Wala magpasabot kanang kwarta iya na sa kalibutan, kanang balay iya na sa kalibutan. No, gikan na sa Dios unya iya gyapos kalibutan. Kanang balay, sakyanan, kanang naanimo, trabaho, dili na para sa kalibutan, para na sa Dios. Ang iya sa kalibutan nga gipakita dinhi mga kaigsunan, ako lang ning klarohon ang iya sa kalibutan mga kaigsunan nga kinaiya sa maning pagdumot. Unya giklaro gyud dinhi mga igsoon kanang tinguha sa unod, kanang kaulag, kanang tinguha sa gikaibgan sa mata. Unsa man gikaibgan sa mata? Garbo. Kay ang mata nga maibog mga kaigsunan, makikupitensya man na, makikintindi-tandi man na.
Mo nay mga iya sa kalibutan, pero ayaw tuhi nga kanang butang magpakwarta, balay mga kaigsuan. Yes, may katapusan, pero hinumdumi gikan na sa Dios o gipiyal na sa Ginoo para damor ni siyang mahimaya, damor ni mo siyang malagaran. Usahay mga kaigsunan, wala kayo manggod maapsis mga tao. Maingon ang mga tao, ang kwarta iyan sa kalibutan. No. Iman si Jesus migamit og kwarta. Miingon si Jesus nga to kang Pedro, Pedro, kinsa may mubayad sa atong buhis? Sa imuhag ako Ingon siya mga langyaw. Ingon si Jesus, dili maayo nga magsubo po ni sila nga di ta mo bayad. Ala, pangwingwit dito. Ang unang isda nga mo tukob sa imong pingwit, kuutang ba na anay kwarta. Unya, ibayad ng kwartaha sa imuhang buhis o sa akong buhis. Buti pasabot, si Jesus may gamit og kwarta. Muna nga, kanang imong trabaho, kanang panalangin, kwarta, balay, sakyanan o uban pa, ayaw na isipa nga mo na iya sa kalibutan or para na sa kalibutan. No! Ang iya og para sa kalibutan, kanang tinguha, mga pagbati, garbo, maunay mga kalibutanon og iya sa kalibutan. Pero kung naa kay salapi, naa kay mga kaptangan, ang gipakita gani sa Biblia, kung imo nang i-share sa uban, damor kang nagtigom og bahandis langit. Mao nay giklaro gyud sa Biblia. Ingon si Apostol Pablo kang Tito, ing na ang mga tato, painumdumi sila nga dili sila maghinakog. Hinuon, kinahanglan andam sila sa pagtabang o paghatag. Kaysa ilang pagbuhat ni ini, nagtigom sila bahandi sa Dios. Buti pasabot, nganong gipadato ka, nganong naakay kwarta, nganong naakay source of income para pinaagi nini makapanghatag ka, makashare ka, kay diha sa imong pag-share sa blessing nga gikan sa Ginoo, nagtigom kag bahandi sa langit. Mao na nga, di ka matingala nganong naakay kwarta kay sa kaniadto. Di ayo katingala nga nung naakay maayong trabaho kaysa kaniadto. Dili aron maghinambog ka, dili aron magdinalo ka, kundi aron mas magamit ka sa katuyuan para i-bless ka. Damor kang i-bless. Munang naay nangutanan nako, Pastor, wala murag kaingon ko nga gipalambo lagi ka, Pastor Gideon. Unsa man gyud imong pamaagi? Unsa man imong negosyo? Ako siyang gingnan, basaha ang Biblia, buhata, i-bless ka. Niya gusto kang ako gyung maklaro, imong maklaro. Ang iya ni Lord, ayaw kan na. Kanang iya ni Lord, ayaw kan na. Ihatag na. O niya, sa imong paghatag, ila-ilaha tong mga pastor sad nga dili dalanon og kasing-kasing, dili bato og kasing-kasing, dili sagbutog kasing-kasing. Kay bisag saon nimo hatag, di gyud mo abot ang panalangin. Pero kung naay kasing-kasing nga samas tabunok nga yuta, unsa man ang kasing-kasing tabunok nga yuta, kana mo dawat sa mensahe sa Dios. Daghan man gong mga pastor sad mga magwawali, igo ra muwali, pero ang tinuod wa day dawata ang mensahe sa Ginoo. Kabantay mo na yung mga pastor naglibid-libin ra, nagkabit-kabit ra. Mao na yung mga kasing-kasing yuta nga sa mas bato dalanon. Naa sila yung mga pulong sa Dios, pero gikawat ra ni Satanas, gituka ra ang mga mensahe ni Satanas o gipulihan sa mensahe ni Satanas nga moingon na sila okay ra, tao ra manggod ta, magkasasala man nya, ayaw lang ko ninyo tutuki si Jesus ra. Munang tanawa ng inyohang mga pastor diha para dili may mong sayang ang inyong mga sakripisyo sa pagtuo nga kini nakapalipay sa Dios. Kay basig naamo sa gitawag maling akala. Ha? Perting sayo pa dayang imuhang kuan pagsabot. Muna nga mga kaigsunan, kinahanglan magmaalamon ta. Ang kaalam o pagtuo di na siya pwedeng bulagon. Ato naman na siyang gi-explain diri sa atong panag-uban. Ilaha-ilaha gyud ang mga pastor. Kay kung dili nimo ilailahon ang mga pastor, kung maghatag ka sa iya sa Dios,
basig gibisyo ra po na. Labi na anang mga naay mga nagwali-wali unya daghan na ikabit. Nya naay mga ilhanan ha, tagaan ta mog tips sa mga magwawali nga naay mga dili maayong buhat. Kanunay muwali sa kinabuhi ni Solomon, kanunay muwali sa kinabuhi ni David, nga moingon sila nga si Solomon daghan kay asawa, muraban og naghagit sa mga tao, oy okay ra di ay. Pwede ra di daghan kag asawa, pastor. Unang kabantay mo diri sa itong programa, mga igsoon, hey, kabantay mo diri sa itong programa, never mo makadungog nga nagdasig ang Biblia sa pagbaton og asawa, ang pagbaton og daghang asawa. Nguna nga ako mga pagdasig mao ni, ang tao nga atong higugmaon dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Unsaon man nato pagbuhat sa atong gugma sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo, mulayo ta o distansya ta para makaampo tas Ginoo. Mao nay buhata. Unsa may buhato nato or pagpakita sa pagpikita sa tong gugma dihas buhat sa mga tao nga gikahimutan sa Dios. Adto ihatag ang iya sa Dios. Damor nimo silang tabangan, timan damor kang tabangan samahan. Muna nga dunay tao nga niingon nga, pastor, dato na lagi ka. Iko nga kaniud to di ay. Isang wa man kay kuan sa una. Mura man kag mayukmok ra kayo. Iko nga karon di ay. Maura man gyapon kog naong. Prihara man gyapon kog hitsura. Wa may nausob sa akong hitsura. Maura man gyapon. Kung kani adtong mayukmok, maura man gyapon, wa man ko manghinambog. Wala. Parihara. Sa dili ba nindot na lagi mong pagpuyo. Isa nga naman naay nagkuan ka na kay mission, na kay under kag missionary. Kung wala ko'y missionary, wa ko magpailam ra mo tao, wa ko magpailam mo organisasyon. Gusto kang masayod nganong gibless ko sa Ginoo. Basaha ang Biblia, buhata tumana. Niya ako sangginan, kanang iya sa Dios ayaw ayaw utanga, ayaw pagtuong alagad mapukos Ginoo, ako ray mo kaon ani. Buti pasabot bisag pastor ka, nangalagad ka sa Ginoo, kanang iya sa Ginoo ihatag na ngadtos mga taong gikahimutan sa Ginoo, kaysa pagbuhat nimo niini i-bless gyud ka. Mao bitaw nang gideklara sa Dios diha sa Malakias nga nindot kay ang saad sa Ginoo diha oy. Ato gud ning kuanon, nindot kayo. Malakias kapitulo 3 bersikulo 10. Dad-a ang tibuok dili kanang kinuhaan, tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo. Kanang templo mga kaigsuonan, ikaw man na, ako man na. Kanang templo kita na nga nagtuo. Unya nganong kita kay kanang ikanapulo kung imong lantawon dili na para moingon nga, pastor kana ako ikanapulo para stage na, pastor ha. Ang giingon din aron dunay makaon dito, dili giingon diri nga dadaan yung templo para mahimong murag palasyo ng atong simbahan. Wala magpasabot nga kami mga pastor among pasagdahan ang simbahan. Pero timan kanang iya sa Dios para gyud na sa panginahanglan sa mga templo sa Dios. Ang gisgutan din ikaw na, ako na. Pagkaon. Aron adunay pagkaon dito, sulayi ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibukbuk ko kaninyo nga madagayaong gayod ang mga panalangin. Nya ingon sa 11, dili ko tugutan nga ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom. 100% ay protection ang imong pagpanarbaho, 100% ay protection ang imong pagnegosyo, tanan imong pangita, manguma, mamasada kung sa pa, protektado sa Ginoo. Buti pasabot muuswag na. Dili kay magnegosyo kag inutang, magkautang-utang.
Kung ligosyo kag inutang unya gibless nas Ginoo, makalingkawas kas utang, ikaw nay makapangutang ana. Ikaw nay magpautang ana. Mao bitaw nang Deuteronomio kapitulo 28:1 hangtod sa 13. Pero kung hakog yun, dalo sad or kaha pataka raghatag sa inyong ikanapulo, magproblema gyud mo ana. Kay mao gyud nay ako ang nasinatian sa una. Munang be wise ta. Dapat magmaigmaton tayo bisan sa pagbuhat niini. Munang ako, ilailahon gyud ako ng mga alagad sa Dios nga akong hatagan sa akong ikanapulo. Kay wala ko tagbuas sa Dios sa pagtipig sa akong ikanapulo, kundi sa pag-release sa akong ikanapulo. Kay ako nga nagtudlo, ang akong asawag ako, nagkahiusa gyud mi sa pagbuhat niini. Og the more mi nagkahiusa, sikad adto ako gyud makitaan. Even ang ako ang asawa kumbinsido kay na sikad nga nagbuhat mi sa pamaagis Ginoo. Giklaro gitinaw gyud nga ang Dios ba di mo pakyas. Ang Dios dili mo pakyas. Iman gyud na. Adunay mga tao mingon, grabe pastor oy. Wala ang mga abroad gani, di mo gani kahimo ani. Ang uban moingon nga samtang naay mo deliver sa tindahan na may tindahan gamay, deliveran sa naay mo nga delivery. Moingon pod ang mga nag-deliver, maingod to ma'am, ingon pod ako asawa, maingod to pod sir. Na may kuryoso, moingon nga wa pa di ay mo uli si sir ma'am. Unsa siman imuhang bana ma'am, siman gadahom sila nga siman ang bana sa akong asawa. Gadahom sila kay ningkalitra kuno og tuybo ang balay. Unya ningkalitra po kuno og tuybo ang simbahan. Kalitra kuno og tunga. Ingon sila nga, oy wa pa man ni simbahan diri nya. Wa pa may bulan na may simbahan. Inana daw kuno kadali. Usara gyud nga akong nakitang ideya nga ako ikadasig ninyo. Ayaw ihatag ang perlas sa baboy. Ayaw ihatag ang bulawan sa baboy. Kay abusaran ra na. Kanang baboy og kasing-kasing, baboy og kinaiya, nga bisan ang gidili murag ukira. Kabantay mo nga dunay mga pastor ukihan ra ng holy wedding. Ukihan ra nang nagpuyo-puyo, naglibin-libin, padalaon ra, kay utro mo po di silang ambot lang, no? Muna nga, ingon din dili ko tugutan nga mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom, aron ang inyong kaparasan mamungag daghan. Awa, unya ang katawhan sa tanang kanasuran mo ingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-an. Munang makabisita mo dire mga kaigsunan, moingon ra gyud ko nga dalaygon ang Dios. Moingon ko nga makadaig mo sa Ginoo ini abot dire. Sa ko ra gyud nang kuana gibutang sa Ginoo kasing-kasing. Muna nga mayong puy-an. Yes, mayong puy-an. Ni atong mga taong walay giapas nga butang. Walay giapas nga mga butang kalibutanon. Pero kung nakay giapas nga mga butang kalibutanon, dili ka magdugay. Kay ngano man, di man ka maka-agwanta. Kay di rin napita, rebuke kon gyud ka. Ayaw gyud sa pagtuo nga kanang uyon-uyonan ka. Rebuke kon gyud ka. Di gyud ka pwede di rin napita magpabaga ra. Kay ngano man, seryoso ko. Kay nagtuo ko nga dunay imperno, dunay langit nga giandam ang Ginoo. Muna nga mga igsuon, ako nagtuo nga giblas ka sa mga pulo nga ato karong nadunggan na sabtan sa atong programa. Sa tanang mga listeners sa FM station, ako kamong gidasig, basaha ang Biblia. Kining akong gibasa,
basaha og sabta og i-apply, di ba? Kung ipauswag ka karon, timan i-times na sa Ginoo, i-multiply na. Kay dili gusto ang Dios nga mas tagdan ang blessing, kana bitaw mapugngan ang panalangin. Gusto sa Ginoo nga magamit ni samtang napakas kalibutan, masinatian nimo kung kinsa siya nga mo panalangin sa tanang bahin sa kinabuhi. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag natong kalipay kasiguruhan sa saad sa Dios nga maoy atong gilagaran karon. Awit makalangit diri sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko dili ka bayran. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag usa. Okay, dili ka bayran, ako sa ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Ang gi-request diri, awit makalangit dili ka bayran. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. O niya, ako sa nga tagag pagtagad ang inyohang mga mensahe nga inyong gipabot diri sa atong programa. Si Rain Aro sumampong, good morning Pastor, git ko ni Edgar nga nag-drive og request ko sa Dios lang. Sa mga katuigan nga naangkon ko, kung bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko og giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon. Si Lorena Quirion, Pastor, walay nauna og naulahi sa pagpangalagad kung dili kato lamang nagmaulatay hangtod sa iyang pagbalik. Ang giingon di Jesus na inauna apan naulahi, na apoy naulahi, na inauna, mauna noy nauna, buti pasabot, mahitabo gyud na siya, nga naay mauna, pero naulahi. Pero kita nga nakakat-on, di puta mo, sugot nga, maulahi gyapon. Pabilin tang mag-una, kay ang atong gibayaw, dili ang atong karatulakon, dili siya. Si Hermelian na Roblico, good morning Pastor, request lang kong song Pastor Labot. Ako na ning napatukar. Great lang pod ko sa ako ang papa nga si Papa Robert L. Tagundi o si akong mama. Thanks. Oy, salamat kaayo no mga El Tagundi family. Asa man ni dapit nga El Tagundi. Salamat kay Hermelian sa imuhang pagtumbaya sa atong programa. Si Marlinda Samyaw, amen Pastor, glory to God. Dako jud ang sala magdumot ta sa toy sikataw, tinuod yun. Mayo nga buntag Pastor, paharion ang gugma sa matag usa aron magmalipayon kita nga magkinabuhi diri sa kalibutan. Ang mao nay tinuod nga ang ilanan nga tinuod nga nahigugma kas imong isikataw og sa Ginoo na kay kalipay. Mayong buntag ni Hisil Balili og shout out ko sa mga pastor sa AMC Sanghel, Sambugoy, Raymond, Pahardo, Pakaligio, Robin, Baligni, also Rogelio Malaban, gikan ni Lorena o Quirion. Bisan pang mga butang nga naangkon. Good morning, i-bless sa Ginoo nga magahinatagon gikan ni Sister Ginging Sipron. Mayong buntag Pastor Gideon, Pastor Russell ug sa tanan dalaygon ng buhay na Dios gikan ni Sister Susana. Sinars buyan pagkanindot i-bless tas Ginoo, i-bless lagi jud ta. Gikan ni Sister Nars. Mayo nga buntag ni Angelo Sasa og ipakita jud nga buhat kinaiya kay di makita nga ikaw isa ka Kristiyano, gikan ni Lorena.
Pastor Carmen Mahilom, matud pa. Lagyod usahay. Mao ba? Dili kaayo ko makapokus. Sige. Si Marlinda Samyaw Rilabo, matud pa, Pastor, unsay hubad anang damgo atong Sabadong kadlawon ba nga naay cross nga dako ako nakita unya naay dugo nga nagtulo-tulo nga dugo. Kung damgo na siya, nagisgot na sa mga sakripisyo sa atong Ginoo. Tinuod gyud, Pastor, salamat sa Ginoo kay makabantay nako sukad nga na paminaw nako sa imong mga wali. Dalaygon gyud kayo ang Ginoo. Awit makalangit mga kaigsuonan, Dios ikaw lang dirila sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Thank you, Lord, sa imuhang gi-provide to be tested until now. Nagpadayon kas pagpanalangin ka namo. Wow, gikan na nurse boyan. Yes, Pastor, noted gikan ni Nelrim Dosel. Si Jilon Mingito Garcis mauni nindot seryoso ang pagtudlo, seryoso nga pagginabuhi. Salamat sa Ginoo ni Kalitrag Tuybo ang balay sa simbahan diha, Pastor Gideon, nga diha mi nagdugay stay og daghan mig nasinatian diha. Makamingaw murag nakakonekta nga mga pagpati pagkanindota. Kini Sister Nash Boyan. God bless you. More abundant, Pastor Gideon, gikan ni Susana Pableo. I receive, I agree in Jesus name. Si Wilda Crospiro, matud pasalamat, Pastor. Okay. Si Morina Daito, loud and clear man jud kaayo ang imuhang minsay, Pastor. Oy, God bless jud kaayo nimo, gigamit jud ka sa Ginoo uban sa imong pamilya. Si Irma Morris, thank you, Lord, sa mga inspiring word from Carmen, Davao del Norte. Mga buutan kaayo mo ni Pastor Russell, salamat sa Dios na kauban mo namo nga mga tinuod na kinaiya. Tinuod nga Kristohanon mo balik unya ko diha, Pastor. Ugma no Sister Nars. Salamat bitaw no sa inyong pag-ari unya mo ari sa inyong pag-ari na usab malipay gid mi. Si Daniel P. Uga, maayo nga buntag, Pastor, kining na ako'y nailhan nga Pastor nga sigig pangayog amutan. Maayo ba ni nga klase nga mga pagkapastor, gadaganan man siya sa iyang membro kay mga pobre man in town iyang membro. Nangayog solicit na di na siya mao. Ako moingon kung dili na mao. Mayong buntag ni Ma'am Betty Wong. Mayong buntag diha, Ma'am. Kumusta mo diha? Basig makabisita mi Cebu kay naami kuhaong mga Bible nya mga transistor radio. Basig makabisita mi. Kumusta man ka diha sa Maria Luisa, Ma'am Betty Wong? Matod pa. Inspiring imuhang wali, Pastor Gideon, from Betty Wong watching the program. Good morning, Pastor. Morning diha, Ma'am. Ampingan og ubanan kas Ginoo nga mga pag-ampo kanunay kang atimanon sa Dios. Si Marlinda Samyaw Rilabo, greet nako ako anak nga mag-uban na greet nako akong mga anak nga mag-uban nako ako mga anak nga mag-uban mi sa pagbalik sa Ginoo ug ako mga minahal sa kinabuhi. Pastor Gideon and Pretty Russell, good morning nimo, Ma'am Betty. Salamat kaayo sa imuhang atanaw sa ato nga programa. Uban sa ato ang mga FM station nga nagsunod usab sa ato ang programa. Naagyod, Pastor, bisan kuyog sa buholohaton, libakon ka kanang biay-biayon ka unsa dapat anak, Pastor. Layan anak lang lay kay puno man ka na. Ako abitaw nang giwali nagkaron nga palayin ang klase nga mga taong inana. Ilayo ang imong kaugalingon para di ka mabugatan, para makaampo kas Ginoo, kay di man gyud ka kaampo sa Ginoo kung sige ka pugog kadungog. Labi na kung ihatag nimo ang imong kaugalingon panahon. Si Maria Presente Dalaygon ang buhi nga Dios sa kinabuhi ni DC Jan Blam Bagno. Hinaot ang Ginoo padayon nga mag-abli sa iyahang espirituhanon nga kinabuhi kasing-kasing nga malinawaton sa pulong sa Dios. Suroy mo diri sa balay, you are most welcome. Oy, salamat kayo, Ma'am Betty. Mingaw na po jud ninyo diha. Kumusta mo diha, Ma'am Betty? Pangumusta ko sa inyong mga anak. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga gi-bless jud pag-ayos Ginoo. Basig kong makapit mi diha, Ma'am Betty,
lamang sa pagkakaroon dili gyud ko kalahutay init kay mura og grabing init tarba ang syudad. Kasagaran mig biyahe gyud mambiti gabi gyud muna nga sinayuhay ang among biyahe kay grabe ka init kay ang kuan man karong panahon na grabe yung nitag dito gani sa lungsod sa Malabuyok di gani may moadto kanang buntag paingon sa udto kay grabe gyud ka init. Si Marlinda Samyaw, panimbaya ako nako akong mga anak si Lindoy, si Adil og si Chari og si Gian og sa ako upat ka apo. Nako pastor, salamat sa pagbasa. You're welcome, Sister Marlinda Samyaw Rilabo. Joan Cortez, request song Milagroso. Atong oras alas 11:35 naman. Oras na po nga hinahinay kong manamilit diri sa atong panag-uban. Ang awit nga mga gi-request ninyo nga wala na ko matagad, wala na ko matagay pagtagad mga dagog pasensya. Kung ipasalamatan ang Dios kay ganina mga kaigsonan, sugod na ko og kanang kalot para kuan kanang para kuan bitaw kanang pailanan og haloblak kanya init kayo di gyud ko ka lahutay muna nga nagampo ko sa Ginoo unya ako ang tinguha nga makakuyog ko ninyo. Amo nang naka-live ta karong orasaha gikan sa alas 9 hangtod niining tagna. Ato ta sa mga pag-ampo mga kigsuonan ato pasalamatan ang Dios sa mga pulong nga atong nakatunag na dunggan sa atong panag-uban magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pagpahinumdom, pagtudlo, paggiya sa mata ko sa aron kami magpabilin diha sa imong mga plano, sa imong mga mensahe. Salamat o Dios nga imo kaming gitagaag kaisog kadasig sa pagkinabuhi kanunay diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amahan, i-bless na usab kami sa among pagpadayon sa paggamit sa among kinabuhi sa mga buluhaton nga imong gisalig kanimo. Bisan pa sa pagpadayon namo sa pagtrabaho, i-bless kami sa mga nagnegosyo, paday mo kaming i-bless Lord. Sa mga nagnegosyo, imo silang i-bless, imo silang ubanan, proteksyonan sa tanan Ginoo. Bisan pa sa tanang mga tao magmahinatagon man og dili mahinatagon, imong i-bless Ginoo tungod kay nasayod man kami nga sa panahon nga imong i-bless ang tanang mga tao walay buluhaton nga mapasagdan. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Kini niya igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og naamay mga mensahe ninyo pwede radyo nga inyong ipaabot sa akong account Gideon Candelario ayo ra dito sa ang pulong mo kinabuhi ko kay dili kay nako maabli. Kasagaran gyud na akong ablihon ang akong account Gideon Candelario. God bless. Good morning. Amahan Jesus magahalan magapagdahin mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah,
ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon